atong ikumparar ang nasod nga Pilipinas nga usa ka barko. Si Presidente Rodrigo Duterte mao ang kapitan sa barko. Naa siya'y mga tripulante nga mao na ang iyahang mga cabinet members ug uban pa niyang mga sinaligan sa nagkadaiyang ahensya sa atuang gobyerno. Ug ang mga pasahero kita nga mga magbubuhis. Kita usab mao tag-iya sa barko. Karon ug magkinaunsa ang barko, ang unang paninglan ang kapitan. Kung ang barko maayo, lig-on ang barko kanagam og tarong sa mga makinista, ang mga trabahante wa nagpasagad, mo reflect na sa liderato sa kapitan. Pero og ang barko gani dili maayo pagkaduma, kay ang mga tripulante panalitan nagunay-unay lang og away, daghan ang mga part sa barko ang naguba o peligro ng malunod ang barko tungod sa pabaya sa mga tripulante, mo reflect gihapon ngadto sa kapitan. Ug ikaw maoy tag-iya sa barko, unya nakasakay pa yun ka ang barko ha, tan-aw nimo nga ang welder wala tarong pag-welding ang makina, pagtan-aw nimo ang timonel hubog samtang nagmaneho sa barko, pagtan-aw nimo ang mangulikta og ticket nakatuog oras sa duty, pagtan-aw nimo ang utility wa nakaatiman sa daghang taya sa barko, ang una nimo paninglan ang kapitan. Ug imong ingnon ang kapitan, kapitan, badlunga ka ng imong mga tao, kay peligrog malunod ang atong barko. Sunod imong sakay, mao lang gihapon imuhang naobserbahan. Imo nang ingnon ang kapitan, kapitan, badlungon man ka ng welder, tangtana. Badlungon man ka ng utility sa barko, tangtana. Badlungon man ka ng tig-kolekta sa ticket, tangtana. Tanan nga mga buangon dini aning barko ha, tangtana. Kayong imuha nang ipabilin, peligro, malunod ang atuang barko. Atong ipanag-ingnan sa gikaingon ko na ang Pilipinas sa barko. Natural nga ang unang matulisok ang atuang Presidente Rodrigo Duterte. Ugunay nagkadaiya nga ladlara na nga korupsyon sa mga tao, mo reflect na sa liderato ni Presidente Rodrigo Duterte. Nabisan ang mga kaalyado mismo ni Presidente Rodrigo Duterte, hagbay rang manawagan ngadto kang Presidente Rodrigo Duterte, Mr. President, di na nato nila ngayon, tangtahan na, peligro ta, kita lagi paninglan sa mga tao, matulisok ang ato ang administrasyon, ikaw may paninglan, isip pa mo sa Pilipinas. Tanawa na ko na yung mga tao ni Presidente Digong, wa nagkasinabot sa isyo panangitan, sa profiling sa community pantry, wa sila nagkasinabot. Niingon si Attorney Minardo Guevara, ang Justice Secretary ni Presidente Rodrigo Duterte, oy, hindi na kailangan ang profiling, violation yan sa right to privacy. Bakit i-profiling pa yung mga tao na yan? Nakagawa sila ng tulong sa ating mga mamamayan, nagbayanihan lang, hindi na kailangan ang profiling. O sa gihimo sab, sa daing tao ni Presidente Digong, abogado ni Hapon, Attorney Salvador Panilo, iyang legal advisor, pabayaan nyo na yan! Pabayaan nyo na yan! Okay lang yan, i-profiling sila. Baka, yung mga community pantry, bilang suporta sa mga rebuilding komunista, okay lang yan. Wa na nagkasinabot. Unsay klarong stand sa tuang panggobyerno. Wa na klarong teamwork. Karon ang istorya mauni. Ikaugma
mabunggo na madide mao. Usbo na ang istorya. Primero niingon ang spokesperson sa National Task Force to end local communist and armed conflict. Kinagitawag og NTF-ELCAC nagbudgetan og 19 billion pesos karong tuiga. Matod pang attorney General Antonio Parlade, ang spokesperson sa NTF-ELCAC. Nagsagawa kami ng profiling sa kanila kasi meron kami natatanggap na report na suportado yan sa mga komunista na grupo. Pagkaugma, giusab na ang statement. Kanitingog naman ang Malacanang o pinaagi sa spokesperson ni Presidente Duterte na si Atty. Harry Roque ang stand ni Duterte, pasagdahin nga. Nga i-profiling man na. Nga ako mismo, nanawagan ba ni kong bayanihan, nga i-profiling man. Usap to bags amaw. Hindi ako nagsabi na nag-profiling kami. Ang sinabi ko lang, nag-background check kami. Sus, Ginoo ko. Istorya sa laing amaw nga Undersecretary sa DILG, Undersecretary Martin Dinio, dapat yung mga community pantry na yan, meron silang permit sa local government unit para mamonitor sila. Sa hindi pa mag-organize na mga pantry, merong permiso sa local government unit. Itingog na ang mga tao ni Presidente Rodrigo Duterte nga mga niuyon sa community pantry. Sa gikaingo na, matod mang Atty. Harry Roque, may supak ang presidente anang community pantry. Nalipay ang atong presidente ana nga naay mga tao nga nagbayanihan, ayaw na i-profiling. Usay palusot. Hindi naman ako nagsabi na kailangan ang permit, misquoted lang. Ang kailangan lang mag-coordinate sila sa kapitan para naman matutulungan sila. Mga pulis, makamonitor sa kanila para ma-maintain ang health protocols. Yan lang ang sinabi ko. Hindi naman ako nagsabi na kailangan ang permit. Sus, pagkabaka ko naman ang Diyos. Ang baka gilukdo, gipasan o giyakaan pa. Straight to the point. Bisag halata na kayong palusot, mamakat lang dyan gihapon. Now, o kanunay ni ingon ani, asa man ni mo reflect kini sa leadership sa ato ang presidente. Sige kayo ko na ako ang panag-ingnan ang nasod ng Pilipinas sa usa ka barko. Kamo panalitan nga naminaron. Ikaw panalitan nga naminaron sa tuang programa. Ug barko pa imong gisakyan, angar sa barko, MB Pilipinas. Ang kapitan, si Presidente Digong. Ikakita nimo sa mga tripulante sa barko, patakan lang kiat, wala coordination, peligro malunod ang barko, o sa may imong iingos kapitan. Imong kapitan, Kap! Tangtangan na, Kap! Peligro tani, Kap! Isip tinaan, barko ka mga pasahero, Kap! Buliyago na kayo mga tao, Kap! Di ba naon na to? Ha? Matod pa ang Senador Tito Soto. Kalabot aning sugyot sa mga senador. Tangtangal landing National Task Force to end local communist and armed conflict o budget o NTF-ELCAC. Kadako ba ni 19 billion budget? Gamito ni nato sa pandemic. Ipalit na ito mga paninahanglan sa mga tao nga apektado sa pandemic. Uy, klaro trabaho na yung mga tao sa NTF-ELCAC. Patakan at manudlog ng building. Matod pang Senador Tito Soto,
okay na lang tingali na ilahang budget, pero ilisa lang ang mga tao nga mga responsabil diha. Si Senador Tito Soto, kaalyado ka na ni Presidente Rodrigo Duterte o nagkabantay mo, bisan kani mga init kayo nga mga isyu nga to Presidente Digong, ang siging tugtubag gawas ni Atty. Harry Roque, si Soto. Kung sa Malacanang, ang turutot ni Presidente Digong, si Harry Roque, sa Senado ang turutot ni Presidente Digong, kini si Tito Soto. Ang sagot ni Soto, pangilisan. Ha? Huwag na pasabot na dili na to idol ang ato Presidente o musog yuta nga para sa kayuhas nasod. Pero ato pangutanon lang ang pulso sa katilingban. Para ninyo, kontento ba kamo sa serbisyo sa mga tao ni Presidente Rodrigo Duterte?